Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Oh, asang gusto nimo nga akong igon? Ang o ang imong dugan? Ayaw, itahon. Busukar magdugan. Ay, siyang awaya, Pinto. Kay luoy kayo na nihilak na. Maluoy taon mo na ako, ayaw ko ninyong patya. Muhiyos mo yun eh. Di ka mamatay. Kumusulti kag asa sila. Sulti na lang. Kaysa mamatay ka, luoy kayo ka. Kay ang mga wati, di na bamukaon basta tiguang. Kapoy, bayayin ning supakira. Kapoy, oy. Ipanti ka. Ipahipi, boss. Ipanti ka. Diba? Imot ko sa ito pag-ihap. Kala, boss. Uno, dos, tres, bang! Ayaw! Ay, pastilan, Dolor. Nga na bang nagapas-apas lahog pa man si Rinaldo kang Aida, ay? Nabalaka lagi siya. Nganong wa tubaga ni Aida. Yang gitawagan sa cellphone ni Papa Rinaldo, Lala Dolor. O niya, gawa mo tubag. Apason yun di ay? Oo. Lala, oy. Ikaw ba'y nabalaka? Lalim ba? Nagunaw na asad si Papa sa kahimtang ni Aida. Ay, ang USB. Mao magininungdan ining atong pagtago-tago ba? Nagmahay ka, Lala Dolor? Ang pwedeng mahayan ako agapito ay. Tigaw ang nagugkaw. Sa gikaingon ko na kung mamatay man lang gani ko. Kadasang dili ko magkadugo. Agapito, doon na may motor nga masakyan nato. Atong apason sila sa mama o papa ni mo. Bosang ikadulor. Ang paso na niyang duha. O niya ako? Nalingaw ko. May posta gamay, pero may katawag yun. Nalingaw ko, Pinto. Kapatay ko, Di boss. ba ang raga ni ko pertina ni mong siyagit niya Basilya? Naog sa diya sa motor, binaog sa... Sige magkagakos ni Pinto, yung mga banta ni Kaligo. Bida. Bida yun. Maganahan na ni Muro na. Makasingit man yung kag ayaw kulbata pag... Grabe po ka, boss. Oy, di po ko niya. Oy, Sa bradi pa. bisog pagkapinan pag kung binalitang kwarta. Kwarta na lang ako. Ilang na Pinto. Itsahan nun ti kag iri mo imo. Ay, makihinumdum yung ko, ana. Biis ay. Sige na, Basilia, naog na. Buhin ako. Bida, sige, masayinoon ka na ko sa kong hawak noon. Maluoy taon mo na ako, Pikto. Ayaw taong kong patya. Suy, kayo rin mong inuot sa bungbong ngawa na kasibugan pa. Alto, binigo. Ay, di lagi ka mamatay. Kung tultulan lang minimo, kung asa mi balhin og puyo sila sa agapito, kabantay ka na. O niya, Unsay unya? mamatay mong duha. Unsa? Ganong mamatay, mami? Dagan magwardya dito. Ingon sila dili makayano-yano og sud ang dili taga dito. Ato suwayan. Nga mamatay mo? Huh? Dili ko mosugot nga moapos mo nila ni Carmela o Rinaldo. Dili lang mo obre, agapito. Sus, si Lala biya. Uy, dili po mo sabot. Bilin ka lang din Bitaw nang, bilin lang ka good. Inyo jagang biyaan. Naama si Ricarding Lala. Dili ko ganahan anang recording. Hala, nga naman. Buotan ba na si Ricarding nang? Ay, mahinamdam ko sa iyang upaw. Unsa? Upaw sa tong imong lolo, agapito ay. Parehas kasinos upaw anang bayota. Mayon tag, tuwaling si Aida sa ilang bahay. Kung tuwa, pugso na to siya sa pagbalik dito. Carmela. Pero nga, mataga na katapusan kining tanang problema. Mataga ng hustisya ang kamatayon sa kong pamilya. Pamansa mo, alam mo, mula ka, obre.
Salamat na lang, Ricarding. Nya kung di mo maman, pagbaon lang mo, aron di mo magutman sa daan. Ay, mo palit lang mig pagkaon kung gutom mo na mis Agapito. At na Agapito. Balan tamo sa gawas ha, aron makasakay mong motor. Ako may kisabot sa driver nga, pasakyan mo. Kanang ako sa kaila ba, nya kasaligan. Sige, Ricarding. Maayo kay may mga motor daing na masayro din eh. Naaway, kaya di man tanang namuyo ding napita, doon ay mga kauling sakyanan. Uban ni sila, Ricarding. May kay daghang kagkailang mga driver sa motor. Ay oo, unang dulor oy. Ako'y pili kinsa inyong sakyan ha. Pag amping mong duha ha, obre, Agapito. Iampo ko kamo nga, mubalik mo din nga luwas. Salamat lala Dolor. Tana, Ricarding. Tana, let's go! Nausa naman kaya, Basilia. Muna naman kagalimatok sa simento mipilit na ko. Mipilit na may noong kagakos na ko. Unsa man ka, manaog ka, o dili. Dili! Nahala, diha ka lang. Pabilin kang mugako sa ng pikto kay nanikato na ning akong kamot. Arong kableton ko na kining gidar kong armas o mamatay ka. Patya na lang ko ninyo. Kaysa mo traidor ko sa mga tao nga nakatabang na ako. Ao di ay! Daksa kong mayo, ha? Harong dili ka matagak. Kung maigo na ka ng imong o sa bala sa armas kagitiyo na nimo kang boss. Tempa. Ay, buhi ang akong kabot. Ay! Ayaw. Ayaw paglugnot. Lahi kay ka na. Kanina may sisulti ni mo nga naog na lang. Sa motor kay useless kay ka. Kay di magkakagusto mo tayo doon sa mga tao na katabang ni mo. Buhi ko, Picto. Ayaw lang ko ninyong patya taon, oy. Kasamuka na ba sa among utok? Ayaw. Oy! Ayaw lang kong patya. Oo, ba nang tamo asang dapita sila ni Balhin og puyo sa Agapito? Naaraman day na. Dugay-dugay kapag sulti. Lagi. Boss, tumantay ka. Papa. Gituyo siguro ni Basilia nga buga kusog mayo na ko. Aday. Naibog ni tiguangan ako. Ang sa man pito. Magbiis ay una mo duha. Bangag sa ilong ba? Murag di madabos, oy. Maluoy ko. Brother Chaddy, yato na sila ha kung asa sila gustong magpahatod ha. Don't you worry. Kaya tagang kag isaktong pliti anak nila nga inibalik. Nya pagkapilan bala ko ihildot. Kanang way laktaw. Ay! Tudloy niya Karding ha. Kaon ng hilot nga way laktaw. Tuduan ti ka. Sa magigil ka ng way laktaw. Sige, agapito. Tuduan ti ka. Aron, imo magamit ko. Maminyo na mo ni Obre. Sige na. Ay, angkat na mo. Aron, magkabalik mo dayon din he. Sige na. Wala kong angkas Agapito, ha? Sige Obre. Agapito, sige na. Okay Obre. Brother, amping lang duha ha. Careful sa pag-drive. Amping mo ha. Sige na. Larga. Sila lang Dolor ha. Ayaw pasakti. Bye-bye. Bye. Niya na kita silang Aida. Mayong tag na siya. Maayaw lang gid unta. Sige, manaog na ta, Carmela. Doon na ba ta, Basilia? Layo pa! Sure ha? Masigilan mo. Ayaw ginagbuhata kay na ihagbong dagyo ka ng bungaw. Dili ko mangingilad. Dili ko parehas ninyo nga mga hugaw o kalag. Baya. Kita ka sa mong kalag nga muingol magahugaw. Boss, kalma lang, boss. Makas. Iki. Sige, Ayaw kasuko. Pinood man po. kahugaw tag kalag ito. Klaro naman. Pantay ka! Kumantay ko. Ninduting napitas, ha? Bugnaw ang hangin. Dilibog daw nga. Ni amatas bungtod. Kung mahusay na ning tanan Agapito, mamalik ta dinhi. Kay ganahan ko nga anit ang dapita mag-picture alang sa atong kasal. Magpakasal gid ay kanako Obre. Kaayo Agapito. Ikaw ang
Tabang! Tabang! Agapito? Sinang Basilya itong nagsakay sa motor nga atong gikasugat? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!